DXDC News Break. Maayong adlaw mga kasama, ani ang balitang tatak agamen kagong ogasa. Dunay usa ka kawatan nga nakita sa CCTV Samtang Gisikwat niini ang laptop sulod sa kotse. Nahitabo sa R.Castillo, Agdao, ning siyodad. Atong sa kon kompletong detalye sa report ni Radyoman Joel Bigay. DXDC Radyoman Report. Nakuhaan og footage sa CCTV Camera nga nakamuntar sa usa ka drugstore sa may dalang R.Castillo, Agdao ning siyudad. Ang Kawatan samtang gilungkab niini ang kotse nga giparking tungod sa maong establisimiento gahapon sa hapon. Base sa kuha sa CCTV, ang suspek gibana-banaang nagpangidaron og 50 anyos, payat ang lawas, nagsuot og blue ug black t-shirt ug nagkano. Padayon pag-ila sa Bajada Police Station ang pagkatao sa suspek. Lagip na gipuy-an niini aron sa ingon madakpan kini sa pag-abot sa panahon. Sa inisyal nga pag-imbestiga, ang maong kotse gipanag-iyahan sa usa ka Shane Star Alterado, negosyante ug residente sa Lanang, Dakbayan sa Davao. Gisaysay sa biktima nga banang las 3:15 sa hapon. Giparking niini ang iyang sakyanan nga naka-hazard ug misulod sa drugstore. Namatayan na lang sa biktima nga wala na ang iyang laptop nga ibutang sa passenger seat. Diin ang suspect nakahimo pa og gasulod sa establisimiento o giobserbahan ang lihok sa biktima. Diser kini bibalik sa Kotse gisikwat ang maong gamit dayon sibat sa wa matino nga direksyon. Gikan sa Bajada PNP, kasama mo sa balitang serbisyo publiko, Radyoman Joel Bigay, Tatak Arimen. Tatak RMN. Mao ka ng balita kagong ogasa at ang dugang pa mga detalye sa balita pinaagi sa atong Facebook fan page DXDC621 agamen Davao. Maayong adlaw sa tanan. Ako ni Radyoman Barbagona, Tatak agamen. DXDC News Break.